Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Canilo Island. At katong ganahan na maligo diri sa isla, okay na kini. Alang sa kanang mo sa tanang mga turista nga motoroy. Pwede na kini makapita sa kanang kwan. Pwede na makaligo o bangging diri sa Canilo Island diri sa Matalong City. Okay. Guys, kadtong ganahan na mosuroy ug maligo diri sa isla, open na kini alang sa tanan. Welcome and good luck sa turista sa lungsod sa Batangas.